Kisa ka? Kisa ka? We found fingerprints. Now we know who they belong to. We have the Kisa ka? we found her teeth. Kisa siya, Inday? Kisa man ka? Si Goyo, ang batang general. Kisa man ka? Ha? Kinsa? Katipunero. Ah, okay. Tipunero, Rade ka? Kisa man ka itong bata sa Goyo? Ikaw to? Katong ika-60? Ikaw to ika-60? Asaw niyo na ikuha ng bota? Asig hugaw kayo na, yung gidala din sunod ah. Asa man ang imong mga kauban?